Sa mangga, uy, wala may kuan-kuan. Buas pua, si Kapoy nang kung silihig ani kada buntag, uy. Si Mama sa dugay sa kinamata. Napa sa sud. Kapoy sa dami, oh. Wait sa kuha man ang langga, oh. Kisa man na iyong gibuuan dira ako ang panid-an, be. Ayo kay wa di silang ka. Si Manding rin na. Nanasud ay. Nanasud ay sublay Manding. Pagbi Manding ay. Inahan. Silang ga wa di kalibutan. May gini murag hilakaw siguro to. Gayon na nila ako. Ako pa ni sundon. Manding. Ay, oh. Agi doy. Ala, tanawa, si Langga lagi oh, tanawa padung siya sa sud. Sus buang. Si Mama ra jud ra ba usa sa sud oh. Awa ako jud palid-an ron. Da, gabaan na slide ang buang. Ako ning dipton dito sa luyo be, ako ni palid-an. Sus, lagutan yung nilangga, oy. Nawa, si Mama, anak pa siya nga manyakis ko na akong uyab niya, mupatol di ay. Awa, ingon pa, nga ayaw ko na iligwat. Nako, kusog ra ba ka niligwat? Pis, kuya na lang kung padayog tanawan nila. Kay sakit na kaayo. Mubalik na lang ko dito sa liyo, oy. Mag-atang na lang ko nila, kay maghuwat na lang ko. Maghuwat na lang ko nila, mugawas kay ako na silang sudyaan. Mubalik na lang ko dito sa liyo, oy. Ano man akong umiga? Gahapon pag-agi nako, kuol kayo. Karon, naghilak na gyud. Sakitan sa jud ko magtan-aw eh. Ako ni duolon be. Miga! Miga! Uy, Migo, may gani kay naa ka. Ano naman sa ka? Ang kay lagot man ko nila mamag nilangga. Ano naman sad? Gahapon pag-agi nako palit kog asin dito. Buol kay ka. Karon pagbalik ko palit na sa kog asin. Nihilak na jud ka. Unsa man jud rason di ay? Ano man jud ka Miga? Nga unsa man jud rason nga nang guol man kay ka? Ay guol diha kay masakitan sabi ako magtan-aw nga maguol ka. Ibaw ba ka nga love kayo ti ka? Sakit jud kayo. Sakit jud ay Miga. Unsa man jud ay hinungdan Miga? Ano mo gud ni Migo gud? Kanang si Langga ug si Mama ba kay naa sa sud. Dayon kanang kuan, nadunggan ako si Mama nga niya na siya nga ayaw ligwat niya. Nako kusog kayo. Sus Miga. Ano din ang problema? Ako Miga, maayo man kay kumuligwat. Sa man paligwat? Ayaw sa dana Migo ay ganahan niya ka. Aw, unsa man diay ganahan kayo eh. Ligwat na. Ligwat siya. Balik ya. Mana sila Miga? Na. Langga! Ayun, langga! Ikaw?